Nangahadlok ang mga residente sa Zambrano, Makilala, Cotabato. Kagahapon dihang nakita nila ang usa ka lalaking ginatuwang may diferensya sa pangisip nga naglakaw-lakaw samtang gagunit og taas nga lagaraw. Makita sa video nga adunay mga residente nga nagpalayo ug nagpadaplin kay wala na sayod unsay tuyo sa lalaki nganong nagdala kinig lagaraw. Gikuhaan sa mga residente ug mga hulagway. Sa akong pahinabi sa usa ka residente, nagdala-dala og lagaraw. Apan, pipila ka minuto, makita sa usa ka video nga ginagunita na niya kini samtang gabaklay sa maong lugar. Sa impormasyon sa pipila ka nakaila sa maong lalaki, ang iyang ngalan mao si alias Unyot nga taga Birada, Kidapawan City nga kanunay nilang makit-an nga nagbitbit og lagaraw ug manguwa kini og mga protas. Ginatuohang responsable usab kini sa mga ginakatahong pagpanuktok sa mga balay sa managlaing barangay sa maong lungsod matag gabi. Matod sa mga residente, kahadlok ug kabalaka ang nasinatian nila samot na adunay talinis ug hait nga lagaraw kining ginakuputan. Alang sa residente nga si Marie, nabalaka siya sa mga responsableng mahitabo samot na ug basin makasugat kini og mga bata. Siyempre, goal kaayo ko kay siyempre sa panahon karon ado na kita mga kabataan nga nagaskwela, so basin niya di ta kabalo na siya mahuna-hunaan nga dautan. Matod usab ni Bernard, nahadlok kini matod pa nga bisan og adunay makaengkwentro nga mga magbinuang kaniya og dili kini magduha-duhang mutigbas. Siyempre, pag kakita na ko siya, kulbaan po ko basin niya makadisgrasya o siya madisgrasya. Makitaan sa mga tao nga, sama ng mga matambay diya. Niyag masimba ko lang kung siya madisgrasya o siya makadisgrasya. Pipila ka oras ang milabay. Malampusong nakuha sa mga concerned citizens sa lugar ang maong lagaraw. Matod sa report, na-rescue ang mga lalaki sa Kidapawan PNP. Human kini miikya sa Makilala PNP samtang ginagukod. Hangtod na abot kini sa boundary sa Kidapawan City. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!